Di na pud mi karon guys sa among bukid guys sa among gipahimo nga pa jog serye mo nang just keep on watching mga kart kay kadali ra kadyo ni among video gadyo. So nawahay na kog kaon ani guys kay wala pa mo ko hingkaon dadyon pag abot nako diri paghatod sa ilang paniudto kay busog pa ko hingkaon ko og puto sikwati mao nang nawahay ko diri og kaon. Sa pagkuman ko kaon mga karting pahuway ra ko kadali usa nanguham ikos danyera kani bitong mga reject na sa mga ginabas sa lubi kay amo ning ikuan ni jobless amo ning ibutang diri sa among abuhan ug maghimo nag abuhan amo si Jang E hapin sa ilawom. Kani nga padyag mga kahart no, adyo mi magdahom ni Jobles nga makapatukod mi diri sa among juta jud. Sa mga nag-ingod din og dili na ba kuno mi manguli ngadto sa amo guys. Manguli pa mi guys. Oy, bali nagpahimo mi padyag diri guys in case ug kanang moari mi mauli mi diri sa amo sa amo guys. Ari mi magtambaza ni Jobles, unya mag-cooking show kay baon na mo guys nga ang among usas among income is kani bitong pag-vlog mo nang mag-invest kasug mag-invest kasug mig ingon di ani mo. Pero po pwede ra po diri puy-an mga kahart kay peaceful ra po kaadyo usap po ni sa among ganahan nga mingaw bitaw nga walay magtugaw-tugaw kay usa pud na sa mga makadistract bud og mag-vlog mi ni Jobles okay man pud kadto diri ang kulang ra man gud diri kay tubig ra gud mga kahart kay lisod gud ang tubig diri pero puhon-puhon og magrasyan mi diri sa ang pag-vlog guys naa mi ipakutkot nga daan nga atabay sa una sa akong lula pa guys wala na napasagdan na bitaw ba pero mo tubig pa siguro yung gutkuton ba kay natambakan naman ni mga kahoy mga binuungan mga paluwas sa lubi na bitaw pero puhon-puhon makagrasyan mi guys amo tong ipakutkot amo tong ipatan-aw og okay pa ba siya nga amo yung plano diri as mga kahart no among gipahabasan kay among tamnan og mga gulay pero dili pa kaadyo ka makatanom karon og daghan kay ngano lisod kadyo ang tubig wala pay ulan puhon na siguro guys mag-uwan na bitaw di na lisod og kanang magbubo ka og tanom kay para mabuhi gud pero karon guys ang kani among gipang tanom gamay lang sa ni guys obserbasyon pa lang ni guys kay ganing paghakot sa tubig perting ladyo ang among pangatanom diri mga kahart is batong okra og kaning sibuyas nga dahon no gani ang gitawag nila og tanglad kay kaning tanglad usa po ni sa mga kanang ricados ug magluto-luto kalabi na gud guys ug magluto min diri mga tinunuan medyo hilig na mo diri guys kay wa may problema sa mga lubi kay na daghang lubi guys mapunit ra ka sa unahan ni daghan mo nang dili jud ta magpakawa og tangad kay espesyal ka jud na nga pang ricados ani po pagpahimo ni magpajag diri mga kahart no investment po ni para po na po'y makita sa among pag-vlog ba dili ingon nga mahurot ra sa gasto tanan balag ingon di ani ra guys pero nakaihanduman bitaw kani nga pajag no tungod binis among pag-vlog ana bitaw dili kay nagmukita ka sa Facebook tungod porkit nga mukita ka dili na ka magunahuna sa imong ugma dapat jud na kay na kay makita basama ani guys mo na among mindset ni Job. Ang muna ni guys update sa dapit sa among kwarto guys o di ba ninot kaso ang design guys hindi ko inakalain nga inani di ay kagula pa diri dapit guys inig sulod nimo guys ani imong makita guys very native jud kaadyo nindot ka astanan kay ngano puro ra jud kawajan mo nag-ingon og native nga house. Bali ugma mga karta akong update sunod nga video is last day na lamang guys sa pagpahimo diri sa among kusina dapit or sa abuhan dapit guys kay mo na last namong budgeting mga kahart no bisan pa man og